Tungod sa sagunson nga pag-ulan tungod sa shear line, baha ug landslide ang nasinati sa katawhan sa nagkadaiyang probinsya sa Davao Region. Sa video nga kuha ni Aiza Andros nga iyang gi-share sa Newsline Philippines, makita ang pagkahagsa sa tulay sa barangay Anitap dito sa Gobernador Generoso sa Davao Oriental kagahapon sa hapon. Makita nga kakusog sa tubig baha. Gikan kaniini ang yuta nga pundasyon sa tulay una pa kini nahagsa. Walay tawo nga naangin sa panghitabo. Karong buntag mihupa na ang tubig baha apan wala na usab silay tulay. Yes, especially sa GovGen kay na naputol na tulay, pero hintayin muna natin ano yung assessment ng probinsya or ng DPWH kay sila man ang angay na magdesisyon kung unsay himuon kay nahugno man ang tulay. Ngayon, ang concentration muna natin is tabangan ang mga tao na nasa evacuation center na mabigyan sila ng pagkain kay hindi man sila makatawid sa tulay kay dahil nga sa naputol. Nagpaabot na ang probinsyal nga panggamhanan ug tabang sa mga residenteng naapektuhan. Niadtong Miyerkules, nahugmak sab ang tulay sa Barangay San Pedro didto sa munisipyo sa Caraga, Davao Oriental. Samtang kagahapon usab sa Davao de Oro, pito ang patay sa Mount Diwata sa munisipyo sa Moncayo, Davao de Oro, human sila matabunan sa nagdahili nga yuta. Giila ni Moncayo Police Chief Lieutenant Colonel Jerry Cabag ang mga biktima nga sila si Romel Gumatin Jr., Catherine Gumatin, Diana Gumatin, Crystal Gumatin, Hannah Gumatin, Ailey Gumatin, ug Marjomina Nyara, nga puros mga residente sa Purok 19, Pag-asa, Barangay Mount Diwata, Moncayo, Davao de Oro. Samtang ang bata nga si Amara Cidilola isa katuig ang panuigon na apa sa hospital tungod sa iyang mga bunog. Gideklarang missing sila Romel S. Gumatin Sr., Agnes Bituon, Elvera Saldua, ug Richie Rebolda. Sa investigasyon sa kapulisan, ilang asayran nga alauna 45 kagahapon sa hapon nagtapok sa simbahan ang mga miyembro sa Assembly God Church sa balay ni Romel Gumatin. Ug sa dihang, kalit na hitabo ang landslide ug naigo ang balay nga ilang gitapukan. Sa mapa sa Davao de Oro, makita nga ang Moncayo na lukop sa color nga brown buot pasabot pirmi maigo sa landslide. Ang Mount Diwata mao ang nailang mining site sa Davao de Oro. Ug sa ilawon sa mga bukid, puros na buslot ang yuta tungod sa aktibidad sa mga small-scale miners sa sulod na sa kapipila kadekada. Sa Davao del Norte, girekomenda na sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga magdeklara og state of calamity sa tibuok probinsya tungod kay daghan na kaayo og nabiktima sa tubig baha. Sa among interview kang Davao del Norte PDRRMO Chief Glenda Deli-Deli, mao kini ang sitwasyon kaganina. Naghangyo may karon sa sangguniang panlalawigan sa Davao del Norte nga ma-approve ang resolution para sa pag-declare sa entire province of Davao del Norte under state of calamity. Usa ka emergency meeting ang gipahigayon kagahapon arong ipahibalo sa sangguniang panlalawigan nga magdeklara na og state of calamity aron makapagawas og pondo ang probinsya aron matabangan pa ang mga residente nga nabiktima sa pagbaha. Chantal Ray Amor Solarte, Newsline Philippines, stay safe.